Pagdali, pagdali. Wow! Hoy! Hala! Maunay mo ang balay? Oo, mao ni akong balay. Dali, kaya ako resa dali ako kauban. Uy! May gani, wala kay kauban. Asa di mo ang asawa? Ay, sus, wala na ko'y asawa karon, nagbulag namin sa akong asawa. As, yan, wala kay asawa? Oh, wala kay asawa karon. Mao nga musulod ta diri kay basig na makakita ka to mga silingan diri lisod na kayo. Dali sulod. Kapiha jud nako. Uy! Ali, dayon. Ako'y bahala sa imo karon. Sige. Wala tay kauban diri, kita ra duha. Ay, dali. Lingkod sa diha, lingkod na, dira lang ka ha. Nga, magunsa man ta diri, Ay, noon sa maning taon ka. Relax lang, ako'y bahala sa imo karon. Gidala beti ka diri ano kay napoy tuyo sa imo. Bala ako sa radan ha. Kay basig na makakita sa tuwa diri karon na impas gyud ko. Uy, sure ka ba nga? Nagbulag na mo sa imong asawa? Wala na ko sa akong asawa nako, nagbulag na mi karon. Wajud na akong ganahan ba? Kanya, kinsa man imo ang kauban diri, Ako ra gani isa no, diri ano. Wala day may katapong diri, Wala gani no, unsa man in taon ka. Dili ko gusto nga nakoy katabang diri sa sulod sa balay. Uy, mao gani no, gidala ti ka diri ano kay ako ra isa no, nagbulag naman minsan akong asawa. Mao na nga ikaw na nga ako ang gidala diri Haya jud nako, uy. Hayahay jud kay ka para sa kuha gyud. Hubagan nimo karon ay outfit nimo ba di basta-basta makahubog brep. Bot no balahibo mo gihikap akong paa. Sorry. Ay, sir, kanang basig naamoy tubig diha. Tubig? Wala problema. Dala nga tagad tubig ha. Uhaw na kay ko. Uhaw na kay ka. O, ganihara ko nagsigig hagal dito, Naunat sa imong, Sige, dala lang ha. Tagad ka tubig karon ha. Kajut lang ha. Sige, sir. Dali, sir, ha? Swerte kay si Cardon karon nakadala jug piti-piti diri sa akong balay. Ay tama. Nakoy diskarte karon para challenge kaayo. Aron dili ko maglisod. Kani tanga na to ni. Syaro. Karon ka. Kimi! Nanak ko! Tubig! Wow, bugnaw ni sir. Oh, bugnaw jud kayo na. Gikan pa na dito sa freezer. Salamat kaayo, sir, ha? Ay, ina mo na, giyoha mong kaka, di ba? Oo. Grabe, gupaha jud ni mo Kimi. Uy, mo na yung pangita ba o mga inaani nga pangulawas, di basta-basta ba? Imo na pod kong gijaming, Sir Cardong ba? Unsa jamming? Ay, wala man gud di ka jamming. Ay, diskarte ra man gud ko sa imo. Ha, ayan akong tawag-tawaga og Sir Cardong na lang no. Ay, sige, Cardong. Wala man ka diri imo asawa. Wala lagi ang akong asawa diri. Nag-inusara ra ko aning balaya. Nagbulag na may ato sa akong asawa. Ay, ito siya, Cardong. No sa man ka Kimi? Naglabad akong ulo. Labad ang imong ulo. Oo. Pwede ko mahigda sa mga baga? Ayun diri paghigda diri na lang tayo daw kay diri sa akong kwarto kay bugnaw ba derkon dali na lang ka uno sa manan ka kapoy ra ka. Ali diri magpaulay ra ta. Ha. Dali. Ali gunit sa kuha. Dali ta sa kwarto. Ali dayon. Dia ka sa kuang kama na ko no, dia ka katrin ako. Kani di gid kamahayan ang akong usa ka gabi karon. Basta si Cardong nagani ang motirada. Di ni basta-basta. Asa naman ka Kimi? Ano may gibuhat ni mo sa kuha, Cardong? Anong nawala man ang sakit sa kong ulo? Oh, wala giparelax ra man tika. Ha? Iparelax ako ni mo? Oh. Unya, anong naman sa imo akong bra? Ay. Ako ra ni kitanggal kagay na. Ha? Anong usay rason? Anong gitanggal ni mo? Aron lami mo ang tulog para makarelax ka. Unya, paghupot ni mo sa kuang bra, unsa gibuhat ni mo sa kuha? O unsa pa man ang akong buhaton nga ni plaster ra man na. Siyempre akong gibagdukan. Ha? Wala lagi ko na feel nga imo akong gibagdukan. Pwede isa pa?
Unsa?